Upat ka armadong tawo nasikop atol sa checkpoint kay gipahigayon sa kapolisan sa Barangay Cristina, lungsod sa Calubian sa Leyte alas 4 o alas 3:40 niadtong miaging Biyernes. Nagsakay upat ka armadong mga tawo sa usa ka multi-utility vehicle or MUVs nga nasikop adunay nag-edad 20, 27 anyos, 32 o 47 anyos ug pulos taga lungsod sa Bilyaba, Leyte. Nakadawat og report ang 2nd Leyte Provincial Mobile Force Company kabahin sa mga taong nga kadudahan og malihok sakay sa MUV nga mibiyahe gikan sa northern part sa lungsod o paingon sa town proper. Sa pagsusi na sa ilang gisakyan, nakuha sa kapolisan ang tulo ka mga kalibre sa 45 nga mga magasin nga adunay mga bala, duha ka Armalite rifle, mga magasin ug mga bala, 36 ka mga pakiti sa kaduhang shabu nga mitimbang og 40 gramos nga mobalor og 242,000 pesos, mga drug paraphernalia, bandolier ug salapi nga 97,000 kapin. Gipabos karon sa investigasyon sa Calubian Police Station ang mga dinakpan.